Yes mga ka-idol, alian na usab kita. Mga ka-idol, itong niaging mga video na to mga ka-idol, kantahan to siya mga ka-idol, Tagalog or Bisaya mga ka-idol. Mga itong buhaton rin mga ka-idol, magpakatawa mga ka-idol bisag dili makatawa. Igwantan lang gog katawa bisag dili kakatawa anon. Ano yan nasabtag kita mga ka-idol? Akong idalit na sa kaninyo. Awit man to itong mga una mga ka-idol. Karon ang awit himuon na sab natong istorya. Dili ba balak mga ka-idol? Ganahan ba mo mga ka-idol? Ganahan ba mo? Na ako usab ganahan ninyo? Isig ganahay lang ta mga ka-idol. Sumala nining awit mga ka-idol. Nagmamahal daw kahit bawal. Naabay bawal sa nagmamahal mga ka-idol. Murag wala man dugay bawal mga ka-idol kung magmahal mga ka-idol. Nakatawa sa mga ginagmay ani mga ka-idol. Dili lang nato ginagkuon mga ka-idol kay lisod na ang dagko mga ka-idol. Okay mga ka-idol. Sugdan na nato mga ka-idol. Sa dili pa nato sugdan. Ato nang sugdag ginagmay. Asa na? Asa na ang imong mga saad ug panumpa? Nganong kalit kang mihanaw sa akong mga pananaw? Imo lang kong gipaasa. Gipaasa. Ug asa na ang imong gugma. Ay mga ka-idol. Katawa lang ta ginagmay mga ka-idol. Isag dili kataunon. Katawa na lang intawon. Aron dili ka mag-uul. Naabay nag-uul nga nagkatawa. Katong namisita ko sa inyo ha. Perting isuga ang imong baba. Naapay imong papa. Taas kay pinuti. Sa dihang midiskarte ng tako sa imuha. Magsamok-samok ang imong mapa. Ug sa akong kakuyaw. Ug sa akong kakuyaw.
kautot. Ug ang imong papa nakasimpot. Ug mosamot ang iyang kalagot. Perti na nako no ang kuyawa. Kaya ang imong papa umibot siya ang pinuti. Ay nako mga ka-idol. Perting sidla ka ang iyang pinuti. Ug wala akong makaagwanta. Bilokso ko sa bintana. Ug ako ni pauli na lamang. Ug maong karon ako nag-inusara. Shout out mga ka-idol. Sa mga tao nga nagsuporta. Walay hunong sa pagsuporta. Dili pareho sa imong gugma. Okay mga ka-idol. Ato nang tapuson mga ka-idol. Murag hapit na dyan matapos mga ka-idol. Okay mga ka-idol, say bye-bye mga ka-idol. Sa sunod na tong panagkita na sa mga ka-idol sa ating dinhi sa atong YouTube channel mga ka-idol. Dito YouTube channel mga ka-idol. Sige bye-bye na mga ka-idol. Shout out din ako mga ka-idol. Request jud sila nako mga ka-idol. Kung classmate na ako mga ka-idol sa college mga ka-idol. Nagwapo ni sila mga ka-idol. Labi na si Michael Rosilio mga ka-idol. Isoy kayo mga ka-idol. Muni sa inyong bana mga ka-idol. Did mo jud mo magbahay mga ka-idol. Kay siya mao'y tag-iya sa rescue team mga ka-idol. Binabanan sab ni Eric Caceres mga ka-idol. Wapong tao sab ni siya mga ka-idol. Og ni Jerome Gantalaw mga ka-idol. Og ni Randel Joseph mga ka-idol. Randel Joseph Amante. Wala na ilaing gwapo. Amante mga ka-idol. Sa tong ganahang mangutang mga ka-idol. Pangitaar niyo si Randel Joseph mga ka-idol. Kay siya nagpautang sa iyang gugma mga ka-idol. Sige na mga ka-idol. Bye bye mga ka-idol. Huwag kayo kalimot pag-subscribe mga ka-idol. Ato ang YouTube channel mga ka-idol. Hinaot ko na kung kinsa man tong nagmagul-anon diha. Nagmalipayon. Bye bye mga ka-idol. Your friends all say it's fine, but